HDR TV. Paniat na karon sa programa Napanihan. Midakong pagbanabana sa gidaganon sa jin. Ang mga tigduki-duki nag-usab sa gibarabanang gidaganon sa mga jin diya sa matag tawhanong silula nga maoy 140,000. Nagtaho ang The New York Times. Ang nangaging mga banabana nagikan sa 50,000 ngadto sa 100,000 katawhanong mga jin. Nagkahulugan kini nga ang tawhanong lawas labi pang komplikado kaysa ginuna kaniadto. Ang matag jin magsugo sa mga selula sa lawas sa paggamag mga amino acid nga sa baylo gamiton sa paggamag mga protina. Ang dakong pag-uswag sa numero mupunting sa pagkadaghan pangakatunan bahin sa pagprograma sa jin sa tao, nagingon ang mantalaan.